Hello mga igsuan ko diha ni Kristo mo. Mayong adlaw kaniyong tanan. So aniya lang sa kita karon alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Adlaw karon nga Miyerkules Pitsa 9 sa bulan sa Oktubre. So ang atong santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 ang versikulo 1 hangtod sa 14. Usa niya na kahigayon nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagapasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So sa dili pa nato pamalandungan ang pulong sa ang ebanghelyo na atong nadungog karon tuguti usapo sa mubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ganung mga gahom nga namo nga Dios, imo kami nga pag-anuason sa tanang dautan, ihatag kanamo Ginoo ang kalinaw nga among gikinahanglan sa matag adlaw, ilabi na sa mga taong paminaw niini, no, kasi inini sa imong mga pulong panalangin sila amahan, kay ikaw ra among bugtong nga Dios nga makahatag kanamo kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ug sa mga igsoon ko ni Kristo, daghan kayong salamat no sa atong pamalandungan usab ang ebanghelyo karon ni San Lucas nga nagatudlo kanato kini kung unsaon nato pag-ampo. So adunay usa ka nangutana kang Jesus no, usa sa iyang mga tinun-an nga miingon sa kaniya nga ginutudloy kami sa pag-ampo no, sama usab kita mga usab kita kaniya o giya mga igsuon kung sa tudluan kita na sa Dios sa ni Jesus sa pag-ampo. Subo sa gihatag ni Jesus kung unsaon sa pag-ampo ngadto sa iyang amahan. Ang ingon niya, ingon aniya ninyo pag-ampo, amahan, simbahon unta ang ngalan mo, no? Simbahon unta ang ngalan mo, walay laing Dios na atong alagaran og simbahon dinhi sa kalibutan, tibuok kalibutan unta ang tanang tawo magdayeg og magtawag ka sa atong Dios nga amahan og magmusimba lamang ngadto kaniya, no? Maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Hinumdumi baya mga igsoon ko diha ni Kristo nga wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi busa, no? Gitudloan kita ni Jesus sa pag-ampo, sa pagtawag kaniya nga amahan, ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan sa matag adlaw, tungod kay wala kami mahimo kung wala ikaw busa amahan. Nagasalig lamang kami diha sa imong grasya, no? Sa kay ikaw man ang among bugtong nga Dios ang maghahatag kanamo og grasya sa kinabuhi, labi na diha sa among kalanon sa matag adlaw. Nagpasabot lamang kini nga kita mamahuyang busa kita gituluan ni Jesus ug unsaon pag-ampo ngadto sa iyang amahan, ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagapasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Hinumdumi usab mga igsoon ko diha ni Kristo nga kita makasasala ug nagkinahanglan sa kapasayloan sa atong Dios nga labaw
sa tanan. Busa ayaw ka mong pagkalimot nga pag-recognize sa atong mga kasalanan kay kita makasasala og nagkinahanglan gayud kita sa kapasayloan sa atong mga sala. Pangayo na to ni sa ato ang Dios. Human nato mapangayo kining pasaylon usab nato ang mga tawo nga nakasala kanato. No, ana diha ang tinud anay nga kalinaw kung kita nakapasaylo na sa mga tao nga atong nasad-an. No, magpinasaylo ay kay mo kana ang tudlo ni Jesus, no? Pag pinasaylo ay kamo sa inyong mga sala. No, mao nga kita giawha karon sa ebanghelyo nga no, human sa atong pagpangayog pasayloan sa atong mga sala sa Dios, ato sa pasayloon ang mga tao nga nakasala nga ni kanato aron kita makabaton og tinuod nga kalinaw nga puno sa kadasig, no? Ang imong kasing-kasing limpyo nagmaya tungod kay nakapasaylo man kita sa atong isig katawo, walay pagdumot, gugma ang magpatigbabaw sa matag usa kanato. Hinaut po ta. So dalaygon ang Dios mga igsoon, ug daghan kayong salamat sa inyo nga pagpaminaw. Dinhi na lang, kita-kits sunod. Bye-bye.